Gipakita sa mga personahe sa Camiguin Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Bureau of Fire Protection ang pipila ka mga set sa simulated emergency response activities atol sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill kagahapon Marso 9. Sama sa evacuation, safety first aid, rapid extrication ug fire suppression o ang insaktong pagpalong sa kalayo o galing dunay sunog. Nagdak cover and hold sub kining mga estudyante gikan sa grade 7 hangtod grade 12, school staff, mga teachers ug ginikanan sa upat ka district schools sa Malungon, Sarangani Province nga mao'y napili nga pilot area sa gihimong face-to-face earthquake drill kagahapon sa hapon. Miabot sa 8,019 ang misalbot sa drill nga nagpakita og suporta sa disaster awareness, preparedness ug response. Sumala sa lokal nga gobyerno sa Malungon, importante ang drill aron makahibalo ang mga tawo sa angay himuon o galing adunay linog. Paspas nga lakaw nga nagda cover and hold pagawa sa Davao del Sur Provincial Capital ang mga empleyado sa gobyerno nga gipanguluhan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang probinsya nakasinati na og kusog nga pagtayog niadtong tuig 2019. So, dili lang kita naghimo sa earthquake drill, kundi ang tibuok Pilipinas na ay nationwide simultaneous earthquake drill. Mo ni ang first quarter. So, timely siya atong gihimo kay ato lang niaging adlaw, gitayog na pud ang ato ang silingan nga probinsya, ang Davao de Oro, labi na dito sa ilang munisipyo sa New Bataan. So, kita diri sa Davao del Sur nag-prepare ta kung nag-practice, nag-prepare kung unsa ang atong dapat buhaton kung naay linog. Sa Davao de Oro, nanago ilawom sa lamisa kining mga empleyado ug opisyal sa PLGU dihang mitingog ang sirin alas 2 sa hapon kagahapon nga kabahin sa earthquake drill. Dali sabdayon silang nanggawas sa building padulong sa mas luwas nga lugar samtang naka-cover sa ilang ulo. Kahinumduman nga epicenter sa magnitude 6.2 nga linog ang New Bataan sa probinsya niadtong Martes, Marso 7. Nagpahigayon na og rapid damage assessment and needs analysis kalabot sa disaster response operations ang PDRRMO, kuyog ang PHIVOX DOST ug MDRRMO sa mga lugar sa probinsya nga apektado sa kusog nga linog, partikular sa New Bataan. Tumong niini nga masuta ang gidakon sa linog aron matubagdayon sa gobyerno ang mga panginahanglanon sa apektadong populasyon. Sa public po, sumangguni po tayo sa PHIVOX, sa social media accounts ng PHIVOX, sa website po ng PHIVOX, doon po sa mga informasyon na nakukuha ninyo, pwede po i-check to sa amin. Huwag po tayong maniwala sa basta-bastang mga napopost na news. Kailangan po natin itong i-verify at tingnan po sa tamang ahensya na responsible po sa pag-monitor ng volcano at earthquake. Ug sa Davao City, misalmot sab sa gihimong nationwide earthquake drill ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno kagahapon. Gipractice sa mga empleyado ang evacuation procedures, lakip na ang duck cover and hold. Naghimo sab og headcount ang mga first aid ug team leader sa ilang designated evacuation areas. Tumong sa earthquake drill nga masukod ang kaandam sa tawo sa paghimo sa labing tukpa nga desisyon aron masiguro ang kaluwasan o galing dunay mahitabong linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.